Karon adlaw sa Sabado sa ikakatluag usa nga semana sulod sa tuig. Prangka ang gisulti ni Jesus dinhi sa ebanghelyo karon. Walay tawo nga makaalagad og duruha ka agalon. Dili kamo mahimong magpaulipon sa Dios ug sa salapi. Sa ubang mga dapit si Jesus naghisgot mahitungod og material nga bahandi. Ayaw kamo pagtigom og mga bahandi alang sa inyong kaugalingon dinhi sa yuta, kay tay-an lamang kini og kutkuton sa anay o kawaton usab sa mga kawatan. Pagtigom hinuon og mga bahandi alang sa inyong kaugalingon didto sa langit, kay hain gani ang inyong bahandi at tua usab didto ang inyong kasing-kasing. Hinumdumi, si Jesus wala mag-ingon nga ang material nga bahandi dautan. Kitang tanan nagkinahanglan og material nga kabtangan, pagkaon, sinina, puy-anan, aron magpuyo nga may dignidad isip tawo. Ang gipangayo ni Jesus kanato mao nga magmatngon kita sa pag-usisa sa atong mga tinguha ug mga hinungdan sa paggamit sa mga material nga mga butang. Sa higayon nga maghinubra ang atong gugma sa bahandi, gahom, impluwensya ug dungog, musulod ang sala sa kahakog ug sa garbo. Musugod sila sa pagguba kanato ug ang atong relasyon sa isig katawo ug sa Dios. Pamalandong. Giunsa man nako pagtagad ang mga butang material dinhi sa kalibutan? Naningkamot ba ako pagtigom og mga bahandi sa mga maayong buhat didto sa langit? Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Mga igsuon, malipayon ako kaayo diha sa Ginoo kay karon human sa taas nga panahon nakahigayon na usab kamo sa pagpakita sa inyong gugma kanako. Wala ako magpasabot nga wala na kamo mahigugma kanako, kay ang tinuod mao nga wala lang kamoy higayon sa pagpakita niini. Wala ako magpasabot nga nakulangan ako sa akong mga gikinahanglan, kay nakatunan ko ang pagkatagbaw sa bisan unsay ania kanako. Nasinati ko ang pagpuyo diha sa kawadon ug kahamugaway. Nakakat'o na ako niining paagiha sa pagkinabuhi, bisan diin ug bisan kanusa, busog ako kun gigutom, hamugaway kun nagkalisod-lisod. May kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Apan dalaygon kamo tungod sa inyong pagtabang kanako sa akong mga kalisdanan. Nasayod kaayo kamong mga taga Filipos nga sa pagbiya ko sa Macedonia, sa bag-o pang gisangyaw ang maayong balita, kamuray simbahan nga mitabang kanako. Kamuray nakigambit sa akong mga kadaugan ug mga kapakyasan. Dili lang kay kausara nga gipadad-an ninyo akog hinabang sa nagkalisod-lisod ako didto sa Tesalonica. Dili kay gusto lang akong mudawat og mga gasa, kundili buot ko nga mabulahan usab kamo. Busa nakabalos na kamo kanako ug sobra pagani. Sangkap na ako sa tanan kong gikinahanglan, karon nga gidad-an na ako ni Epafrodito sa tanan ninyong mga gasa. Kini sama sa usa ka mahumot nga halad sinunog ngadto sa Dios, usa ka halad nga makapahimuot kaniya. Ug ang akong Dios, uban sa naghingapin niyang bahandi diha kang Kristo Jesus,
Magsangkap sa tanan ninyong mga kinahanglan. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Bulahan ang tawo nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan ang tawo nga mahadlokon sa Ginoo, nga nahigugma pag-ayo sa iyang mga sugo. Ang iyang kaliwat mahimong gamhanan ibabaw sa yuta, ang kaliwat nga matarong pagapanalanginan. Bulahan ang tawo nga mahadlokon sa Ginoo. Maayo ang tawo nga manggihatagon ug magapahulam, nga nagadumala sa iyang mga butang uban sa katarong. Dili gayud siya matarog. Ang tawo nga matarong handumon sa kanunay. Bulahan ang tawo nga mahadlokon sa Ginoo. Ang iyang kasing-kasing dili matarog, dili siya mahadlok. Kusog siyang manghatag sa kabus, ang iyang kamanggihatagon mulungtad hangtod sa kahangturan, ang iyang gahom bayawon diha sa himaya. Bulahan ang tawo nga mahadlokon sa Ginoo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, pagbaton kamog mga higala pinaagi sa mga bahandi niining kalibutana, aron inig kahurot na niini, dawaton kamo didto sa walay katapusang puloy-anan. Kinsa kadtong kasaligan sa gagmayng butang, kasaligan usab sa dagko. Ug kinsa kadtong limbungan sa gagmayng mga butang, limbungan usab sa dagko. Busa kun kamo dili kasaligan sa inyong paggamit sa bahandi niining kalibutana, kinsay mupiyal kaninyo sa tinuod nga bahandi? Ug kun dili kamo kasaligan sa mga butang sa uban, kinsay muhatag kaninyo sa inyong kaugalingong mga butang? Walay tawo nga mahimong ulipon sa duha ka agalon, kay mahitabo gayud nga iyang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon. Uunungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. Sa pagkadungog sa mga Pariseyo niining tanan, ilang gibugal-bugalan si Jesus kay makisapi man sila. Miingon si Jesus kanila, nagpakamatarong kamo atubangan sa mga tawo, apan nasayod ang Dios sa inyong kasing-kasing. Kay ang giisip sa mga tawo nga bililhon kaayo, walay bili sa atubangan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.